Palay, hapit na yun. Oh, kana. Oh, haane. Aw, nakasabot na ko. Haana ng itlog, ng gapuyo nga uwak. Bugo kay kadok. Kani oh, last oh, kani ha. Kani oh. Oh, kana oh. Oh. Oh, kana. Oh, kana. Unsa man na? Tawo nga tabugok? Pagkabugo kay kauban. Oh, kana dok oh. Pila Oh. naman ta pagtanya. Oh, manok. Oh, manok dan toy. Oh. Manok! Kamatay, manok raman din eh. Dahil kipang drawing, wala pang ginagakadimao dantoy. Ay naman ka oh. Oh, nang drawing na ko, klaro na kay na oh. Manok! Mo na yung manok sa inyo, ha? Nang tawa ng tilo, na iyong gihubagan. Kana pong liog o, na iyong gigwiter? Ay basta kay forma nagmanok. Oh, kana oh. Unsa imo ana? Oten. Kano sa pamanahimog oten ng fried chicken? Oh, paana, paas manok, fried chicken. Di sagi ka ng fried chicken sa manok. Kana oh. Itlog, dagan kay pagka itlog. Di sagi ka ng itlog sa manok. Kana oh. Poultry na dokyo. Matay punong ka. Di sagi ka poultry. Manok gihapon. Unsa gisudan? Manok. Matay ka, bogo kay ka. Unya ka ng tawo? Ay kung inagikan po na ng manok. O dili, sa bungiro na imong irason ana. Wala yung kay sense, Dok. Dangang yung kay ka. Dili na sa bungiro. Si San Pedro na. Ano si paboritong hayop ni San Pedro? Manok. Bogo. Wala yung kay klaro. Di wala yung kakadimao ng imong gipang-drawing ha ana. Makahulurot ang kwarta oh. Ay so, sige pag imuglalis. Kuha ng kwarta dol. Sige pag iglalis ng mga pildihan. Wala. Kayong saon. Bogo po kayo di mo kabalamutagan. Pare ako na po na ano. Balik ka makahulurot ka kwarta. Nali, ikaw ni. Oh. Sige sa bagay tahan. Ay, ihurot ako sa kalibo dantoy para makabawi ta totong pilde. Ah, og di ore magkadimao na yung pag-drawing ha, ana. Madre, kapil din na ato sa kalibo. Ah, talawan kayo. Sige, ihurot ang pusta. Sige sa kalibo. Bantay ba na? Sige, sa kalibo. Kasi pa, talaw-talaw din ha. Sige, Pin. Sige. 1, 2, 3, go. Dagat. Dagat dili mao. Kani oh. Empanada. Kadili empanada kani oh. Yuta. Dili. Nani oh? Ay sano. Batman himpatog sa empanada. Batman kaniya. Kani oh. Kalo. Dili kalo. Ano? Kana. Manananggal. Ay, pagkabugo kayo nimo. Tara oh. Oh. Usa man na, unggoy nga problema? Maunggoy ka diha. Gabaan gani ka. Kani oh. Oh. Matay lisod biya kay natagnaon dokyo. Bali pagkabugo kayo oh kani. Posible di kagihapon ka kasabot ane. Ay, Ginoo. Dili. Hapit na. Sige pa. Dili Ginoo. Oh. Iho. Bali dili. Aw, iho nga nasa ilalim sa dagat nga naay manananggal na masol. Bali ka na to dili sa dagat. Aw, langit. Dili sa dagat. Oh, langit. Oh, kato langit. Langit. Langit na dantoy, bugo kayo ka. Balik ka, wapo kay Klaro. Naon sa pa na yung pagkalangitan lang napuno man. Di man na masabot mo. Kaya sa pagkasabot ako ang langit na. Balik ka dantoy. Klaro ka na ang eroplano. Asa mo na makita? Sa langit. O panganod. Asa mo na makita ang panganod? Sa langit. Naiuwa ka maglupad-lupad sa langit. O naay mga star. Asa na? Sa langit gihapon. O ngano di magkakasabot? Onya, kano sa pa man ka nakakitag manananggal gapuyo sa langit. Balik ka dantoy. Di nila siya manananggal. Anghel na nga na sa langit. Wapo na kay Klaro di ay. Ami man ako manananggal na.